Giabot na ang sagradong panagtigom sa pagsaylo sa bag-ong kasabotan. Ang tanang miyembro sa Siyon sa tibuok kalibutan nagsaulog sa pagsaylo. Nagpasalamat ako ug naghimaya sa Dios Elohim sa pagpanalangin kanato sa pagsaulog sa pagsaylo. Taliwala sa mga pagtulonan sa Dios, ang pagsaylo mahimong isipon nga labing dako nga kamatuoran. Sa matag panahon, ang Dios kanunay naghimo og dagkong mga buhat, pinaagi sa pagsaylo, nagsaad ug nagpadayag sa malipayong balita sa kaluwasan. Busa, ang usa ka simbahan nga walay pagsaylo maisip nga usa ka bakak nga simbahan. Kinitungod kay si Jesus dako kaayo og tinguha sa pagsaulog niini nga pagsaylo. Ang iyang kahinam gipahayag diha sa Luke at chapter 22 ug ang mga record ni Jesus nga nagsaulog sa pagsaylo uban sa iyang mga tinun-an gi-record sa Biblia sama sa Matthew chapter 26 ug sa Mark chapter 14. Ang pagsaylo gisaulog sa Ehipto mga 3,500 ka tuig kanhi. Bisan pa ni Ana, ang Dios usab nangulo sa iyang katawhan sa pagsaulog niini sa wala pa mosulod sa Kanaan. Usa ka yuta nga nagdagayday ang gatas ug dugos. Kini nga kasaysayan usa ka importante kaayo nga bahin sa propesya gikan sa propetikanhong panglantaw sa Biblia. Wala matapos ang pagsaylo human ni adtong panahona. Hinuon, sumala sa mga pagtulon-an sa Dios, kini nagpadayon bisan sa gingharian sa Juda. Ang mga hari sama ni Hoseas ug Ezekias nakadawat og dagkong mga panalangin gikan sa Dios pinaagi sa pagsaulog sa pagsaylo. Kana nga kasaysayan nagpadayon. Ang mga Israelita gidala ingong mga binihag ngadto sa Babilonya ug sa ulahi gipagawas. Sa pagpauli sa ilang yutang natawhan, si Propeta Esdras miingon, kinahanglan natong saulogon kini nga pagsaylo. Tungod kay wala man kita magsaulog sa pagsaylo, gidala kita ingong mga binihag ngadto sa ubang mga nasod. Adunay daghang mga hinungdan, ngano nga ang atong nasod dili magpabilin nga lig-on. Usa niini tungod kay wala nato gisunod ang mga pagtulon-an sa Dios. Busa, si Propeta Esdras madasigong nagsaulog sa pagsaylo. Kini makita sa basahon ni Esdras sa Biblia. Dili lang kana, 2,000 ka tuig kanhi sa panahon sa pagsaylo, si Jesus miingon, dako kaayo ang akong tinguha sa pagkaon niini nga pagsaylo uban kaninyo. Iyang gibiyaan kini nga kamatuoran, ingon nga usa ka bililhon kaayo nga kabilin. Apan katingalahan, walay simbahan sa atong palibot ang nagsaulog sa pagsaylo. Kahibulungan kini. Si Jesus ug ang iyang mga apostoles nagtinguha pag-ayo sa pagsaulog niini nga pagsaylo. Ug si Apostol Pablo kusganong nagsangyaw sa pagsaylo sa bag-ong kasabotan bisan ngadto sa mga rehiyon sa Europa sama sa Corinto. Si Hesukristo namatay sa krus ug nabanhaw sa ikatulo ka adlaw. Unya, mikayab siya sa langit paglabay sa 40 ka adlaw ug gibubo ang Espiritu Santo sa unang simbahan sa ika-50 nga adlaw. Ingong resulta, ang unang simbahan nahimong aktibo kaayo. Ang mga tinun-an nga direktang gitudloan ni Jesus nagsangyaw sa mga pagtulon-an ni Hesukristo. Busa, sulod sa mga 300 ka tuig, lagpas sa daghang henerasyon, ang pagsaylo nagpadayon dinhi sa kalibotan ingon nga labing dakong kamatuoran. Apan, sa AD 325, ang Romanong emperador nga si Constantine nagtigom sa Kristiyanong mga lider. Usa ka relihiyosong konseho ang gihimo sa Nicaea nga karon anaa sa dapit sa Turkey. Dito, ilang giwagtang ang pagsaylo.
Niadtong panahon na, aron mahimong emperador sa Roma, siya kinahanglang mohupot sa posisyon ingong Pangulong Pari sa Dios adlaw. Busa, ang emperador sa Roma dili lamang usa ka lider sa politika, kundili usab ka lider sa relihiyon. Ang lider sa pagsimba sa Dios adlaw dili gayud maila nga may pagtuo sa Dios. Busa, ang kamatuoran sa pagsaylo nagsugod sa pagkawala sukad ni adtong panahona. Ang pagsaylo gisaulog gikan sa panahon ni Moises hangtod sa panahon ni Jesus. Ang pagsaylo wala mawala hangtod sa panahon sa mga tinun-an ni Jesus. Kini makita sa kasaysayan sa Kristiyano. Apan, ang Romanong emperador, sa laing pagkasulti, ang Pangulong Pari sa Dios adlaw, nipapas sa kamatuoran sa pagsaylo. Ang mga Kristiyano nga wala mutuman sa balaod gipatay, mao nga sila nagpuyo sa tago ug misagop sa asetiko nga mga estilo sa kinabuhi. Niining paagiha, ang pagsaylo gidaog-daog. Sa gawas, iyang gipasiugda ang Kristyanismo, apan sa pagkatinuod, iyang giwagtang ang igpapahulay sa AD 321 ug gipaila ang pagsimba sa Domingo. Ang adlaw sa pagsimba sa Dios, adlaw mao ang Domingo. Hangtod ni adto, unsang adlaw gihimo sa mga Kristiyano ang ilang pagsimba. Sama sa atong Church of God karon, nagsimba sila sa Sabado. Kung atong tan-awon ang mga Hudiyo sa Middle East, dili ba nato masabtan nga nagsimba sila sa Sabado? Sa wala pa ni Ana, walay pagsimba sa Domingo. Apan, sa AD 321, kinigipaila sa Romanong emperador. Ug sa AD 325, ang kamatuoran sa pagsaylo giwagtang. Unya, nganong mahinungdanon kaayo ang pagsaylo. Kung wala ang pagsaylo, ang dalan sa pagtawag sa Dios nga amahan ug inahan mababagan. Pinaagi sa pagsaylo, ang Dios misaad kanato sa regulasyon sa pagkaon sa iyang unod sa anak sa tawo ug sa pag-inom sa iyang dugo, nga nagtugot kanato nga mahimong iyang mga anak. Karon, ang pagsaylo, mahinungdanon kaayo alang sa langit ng mga miyembro sa pamilya. Atong pamalandungan, ang kamahinungdanon niini pinaagi sa Biblia nga naglangkob sa kabubuton sa Dios, dili pinaagi sa mga opinyon sa mga eskolar. Kinahanglan natong saulogon ang pagsaylo hangtod sa katapusan sa panahon ug isang yaw ang kabubuton sa Dios ngadto sa tanang katawhan. Atong tan-awon ang Matthew chapter 26 verse 17. 17절의 말씀 함께 보시겠습니다. Chapter 26 verse 17. Sa unang adlaw sa kasaulogan sa pan nga walay patubo, ang mga tinun-an miadto kang Jesus ug nangutana kaniya, asa man nimo gustong ipaandam kanamo ang panihapon sa kasaulogan sa pagsaylo? Ang mga tinun-an nangutana kang Jesus niini nga pangutana. Verse 18. Si Jesus miingon kanila, adtoan ninyo ang usa ka tawo didto sa syudad ug ingna siya ang magtutudlo nag-ingon, miabot na ang akong oras. Ako ug ang akong mga tinun-an maghimo sa kasaulogan sa pagsaylo didto sa imong balay. Ug gibuhat sa mga tinun-an ang giingon ni Jesus, kanila ug giandam nila ang panihapon. Iyang gihatag sa iyang mga tinun-an ang tubag. Gisaulog usab ni Jesus ang pagsaylo. Kinitungod kay ang pagsaylo, adunay usa ka importante kaayo nga kasabotan sa Dios. Busa, siya naghatag kanatog panig-ingnan sa pagsaulog sa pagsaylo.
Taliwala ni adtong bag-ulang nabunyagan ug nagsaulog sa pagsaylo sa unang higayon, ang uban mahimong mangutana, nganong ang Church of God lamang ang nagsaulog sa pagsaylo, samtang ang ubang mga simbahan wala man. Gusto nato nga makabaton ug pagtuo nga nagsunod sa kabubuton sa Dios. Kung atong isalikway ang mga pagtulon-an sa Dios nga gihatag aron paggiya kanato ngadto sa langit, unsay kahulugan sa atong pagtuo? Gisugo kita sa Dios nga Saulo gakini, busa bisan pa ang uban wala magtuman niini, angay ba natong sundon sila? Kinahanglang sundon nato ang mga pagtulon-an sa Dios, diin kita adunay pagtuo. Atong tan-awon kon sa unsang paagi giandam ug gisaulog ang pagsaylo. Verse 26. Atong tan-awon ang verse 26. Samtang nangaon sila, mikuha si Jesus sa pan, nagpasalamat sa Dios ug gipikas-pikas niya kini ug gihatag sa iyang mga tinun-an, ug miingon siya, dawata ninyo kini ug kan-a, kini mao ang akong lawas. Niining paagiha, pinaagi sa pagpikas-pikas sa pan sa pagsaylo, siya miingon nga ang pan sa pagsaylo mao ang iyang balaang lawas. Verse 27. Unya gikuha niya ang kupa, nagpasalamat sa Dios ug gihatag kanila. Inom kamong tanan niini, siya miingon. Dili kita makainom sa kupa mismo. Dili ba kini nagpasabot sa bino sa pagsaylo nga anaa sa kupa? Inom kamong tanan niini, kini ang bino sa pagsaylo, mao ang akong dugo nga naglig-on sa kasabotan, ang akong dugo nga gipaagas alang sa daghan aron sa pagpasaylo sa mga sala. Gibilin ni Jesus kining mahinungdanong kahulugan bahin sa pagsaylo. Gipikas-pikas niya ang pan sa pagsaylo ug gihatag kini kanila nga nag-ingon, kini mao ang akong lawas. Ug gibutang sa bino sa pagsaylo ang kapasayloan sa mga sala sa daghan. Sa pagkahibalo nga siya ilansang sa krus sa sunod nga adlaw, siya mahinamon nga nagtinguha sa pagsaulog sa pagsaylo uban sa iyang mga tinun-an. Talagsaon kaayo nga ang pagsaylo, wala diha sa Kristyanismo karon. Kung kita mga Kristiyano nga mituo kang Jesus, kinahanglan anaa kanato ang pagsaylo. Sugod sa pagsaylo sa Ehipto, ang tanan na hisulat sa Biblia. Sa Matthew chapter 26, si Jesus miingon, kini nga pan kay dili lang ordinaryo nga pan. Kini ang akong unod nga gihatag pinaagi sa akong sakripisyo sa krus aron maluwas ang katawhan. Samtang naghatag sa bino, siya miingon, kini mao ang akong dugo nga giula diha sa krus. Pinaagi sa paghatag sa iyang unod ug dugo ngadto sa katawhan, iyang gihatag kanato ang kapasayloan sa mga sala. Dugang pa, kini adunay mas labaw pa kaysa kapasayloan sa mga sala. Dili ba gitawag nato ang mga makapanunod sa unod ug dugo sa ilang mga ginikanan isip mga anak? Mao nga ang tanan nga miapil sa pagsaylo nagtawag sa Dios nga Amahan. Sa dihang mosimba ka, wala ba ka makapangutana nganong gitawag nato ang Dios nga Amahan? Naghuna-huna lang ba ka? Tungod kay ang uban, nagtawag kaniya nga Amahan, ako usab kinahanglan nga motawag kaniya nga Amahan. Napanunod nato ang unod ug dugo sa Dios. Pinaagi sa unsa nga paagi? Pinaagi sa pagsaylo. Mao nga si Jesus nagtinguha pag-ayo sa pagsaulog sa pagsaylo. Atong tan-awon ang Luke chapter 22 verse 7. Luke chapter 22 verse 7. Ug miabot ang adlaw sa kasaulogan, sa pan nga walay patubo, nga maoy ting-ihaw, sa mga nating karnero, nga maoy kanon sa panihapon, sa panahon sa pangilin sa pagsaylo. Giingnan ni Jesus si Pedro ug si Juan, lakaw kamo ug hikaya ninyo ang atong panihapon sa pangilin sa pagsaylo. Sa dihang gipadala ni Jesus ang pangulo sa iyang mga tinun-an, si Pedro ug Juan, direkta niyang gisugo sila, lakaw ug andama ang pagsaylo.
Busa, ang pagsaylo maoy nagunang kamatuoran sa Kristyanismo. Kinahanglan nga dili kita mosunod tungod lang kay giwagtang na kini sa uban. Tungod kay mituo kita kang Hesukristo, gisaulog nato ang pagsaylo hangtod karon sumala sa gisugo kanato ni Jesus. Atong basahon pag-usab ang verse 7. Ug miabot ang adlaw sa kasaulogan sa pan nga walay patubo nga maoy ting-ihaw sa mga nating karnero nga maoy kanon sa panihapon sa panahon sa pangilin sa pagsaylo. Giingnan ni Jesus si Pedro ug si Juan, lakaw kamo ug hikaya ninyo ang atong panihapon sa pangilin sa pagsaylo. Asa man namo kini hikaya, nangutana sila kaniya. Miingon siya, pamati kamo, inigsulod ninyo sa syudad, makasugat kamog tawo nga nagdalagbanga nga sinudlag tubig. Sunda ninyo siya ngadto sa balay nga iyang adtuan, ug ingna ang tag-iya sa balay. Nangutana ang magtutudlo, hain man ang lawak nga akong kanan sa panihapon sa kasaulogan sa pagsaylo uban sa akong mga tinun-an. Unya ipakita niya kaninyo ang usa ka dako ug sinangkapang lawak sa itaas ug adto didto ninyo hikaya ang tanan. Busa ng lakaw sila ug nakita nila ang tanan nga tukmagayod sa gisulti ni Jesus kanila. Unsay ilang gibuhat ug ilang gihikay ang panihapon. Giandam nila ang tanan sa pagsaulog sa pagsaylo. Atong tan-awon ang verse 14. Sa pag-abot sa takna sa panihapon, sa oras sa pagsaylo, mitambong si Jesus sa kananan uban sa mga apostoles. Ug miingon siya kanila, dako kaayo, unsa ang akong tinguha sa pagkaon uban kaninyo niining panihapon sa kasaulogan sa pagsaylo, sa dili pa ako mag-antos. Si Jesus miingon, dako kaayo ang akong tinguha. Kanus anato gamiton ang pag-emphasize? Gigamit nato kini sa paghatag o gibug-aton sa usa ka butang nga importante. Unya kinsa ang nagpunto ni ini. Kinimao si Jesus nga gisunod sa mga Kristiyano. Unsa man ang gitinguha ni Hesukristo nga isaulog. Kadto mao ang pagsaylo. Apan, gawa sa Church of God, ang pagsaylo wala gisaulog sa tibuok kalibutan. Sa pagkadungog nga, gisaulog usab ni Jesus ang pagsaylo, ang pipila ka tawo nangutana, dili ba ang imong Biblia lahi sa akowa? Tungod kay kini nga Biblia gibuhat sa Bible Society, sila man nagsamara. Ang tanaang Biblia, adunay sama nga kaundan nga girecord sa parehas nga paagi. Unya, ngano ato kining gituman, apan sila wala, kini katingalahan kaayo. Sa tinuod, makaingon kita nga kadtong mibiya sa mga pagtulon-an ni Jesus, maoy mga erehes. Atong tan-awon pag-usab ang verse 15. Ug miingon siya kanila, dako kaayo ang unsa ang akong tinguha sa pagkaon uban kaninyo niining panihapon sa kasaulogan sa pagsaylo sa dili pa ako mag-antos. Ilansang siya sa krus pagkasunod adlaw. Busa, ang pagsaylo nga gitinguha pag-ayo nga saulogon ni Jesus, mao ang pagsaylo nga gisaulog sa lawak sa itaas ni Marcos 2,000 ka tuig kanhi. Mupadayon kita sa verse 19. Atong tan-awon ang verse 19. Gikuha niya ang pan, ug nagpasalamat siya sa Dios, unya gipikas-pikas niya, kini ug gihatag kanila, nga nag-ingon, mao kini ang akong lawas, nga gihatag alang kaninyo. Buhata ninyo, kini aron paghandom kanako. Si Jesus klaro nga nagsugo kanato, buhata kini sa paghandom kanako. Ang pagsaylo mao ang adlaw nga gitukod ni Jesus ingong usa ka regulasyon. Makaingon kita nga ang simbahan nga walay pagsaylo, wala motuo kang Jesus. Buhata ninyo kini aron paghandom kanako. Verse 20. Human sa panihapon, gikuha usab niya ang kupa ug nagpasalamat siya sa Dios. Gihatag niya kini kanila ug miingon siya, kining kupa mao ang bag-ong kasabotan sa Dios, tiniman-an sa akong dugo nga giula alang kaninyo. Ang kamatuoran sa pagsaylo sa bag-ong kasabotan maoy usa ka bililhong kamatuoran nga gitukod sa Dios alang sa katawhan. Ang simbahan nga walay pagsaylo sa bag-ong kasabotan dili simbahan ni Kristo.
Kinitungod kay gipasiugda sa Dios ang kamahinungdanon sa pagsaylo sukad pa sa panahon ni Moises. Karon, tan-awon usab nato ang Exodus chapter 12. Subo sa mata sa Dios nga ang mga tawo wala magtagad sa pagsaylo nga gisaulog sa kapin sa 3,500 ka tuig. Atong tan-awon ang Exodus chapter 12 verse 21. Chapter 12 verse 21. Gipatawag ni Moises ang tanang kadagkuan sa Israel ug giingnan niya, pangita kamog nating karnero o kanding alang sa inyong mga panimalay ug ihawak kini aron pagsaulog sa pagsaylo. Kini ang unang higayon nga gisaulog ang pagsaylo. Mopadayon kita sa verse 25. Kinahanglan himuon ninyo kining maong seremonyas inigsulod ninyo sa yuta nga ihatag sa Ginoo kaninyo sumala sa iyang gisaad. Kon mangutana ang inyong mga anak sa kahulugan ni ining maong seremonyas. Verse 27. Ingna sila nga mao kini ang halad pahinungod sa pagsaylo sa Ginoo kay gisayloan man niya ang mga balay sa mga Israelita didto sa Ehipto ug ang mga Ehiptohanon ra ang gipamatay niya. Nang luhod ang mga Israelita ug misimba sila sa Ginoo. Bisan mga 3,500 ka tuig kanhi, sukad sa panahon nga si Moises nanguna sa mga Israelita paggawas sa Ehipto, gipasiugda sa Dios ang pagsaylo nga nag-ingon nga kinikinahanglang saulogon. Atong tan-awon ang verse 43. Ang Ginoo miingon kang Moises ug kang Aaron, maukini ang mga patakaran sa pagsaulog sa pagsaylo. Dili makakaon ni ini ang mga langyaw, apan makakaon ni ini ang tanang ulipon nga pinalit kon siya gitulina. Niining paagiha, gipasiugda sa Dios ang pagsaylo sa dihang iyang gitukod kini. Kini nga kamatuoran dili gayud mawala, ug kini kinahanglan nga dili mawala. Atong ablihan ang Exodus chapter 13 verse 8. Niadtong adlawa ipasabot ninyo sa inyong mga anak nga gihimo kining tanan aron paghandom sa gihimo sa Ginoo kaninyo sa pagbiya ninyo sa Ehipto. Kining maong seremonyas magsilbing usa katimaan diha sa inyong kamot ug usa kapatik diha sa inyong agtang nga magpahinumdom kaninyo aron magpadayon kamo paghisgot sa balaod sa Ginoo kay siya ang nagpagawas kaninyo sa Ehipto pinaagi sa iyang talagsaong gahom. Busa, unsa, tumana kining seremonyas matag tuig sa gitakda nga panahon. Ang Dios nagsugo kanato sa pagsaulog sa pagsaylo kada tuig. Adunay daghang mga eskolar sa Biblia ug mga simbahan nga nagtuo kang Hesukristo. Nganong wala nila sauluga ang pagsaylo? Dili ba kini katingalahan? Ang pagsaulog sa pagsaylo wala mohunong sa Exodo. Nagpadayon kini bisan sa pagsulod nila sa Canaan. Atong tan-awon kon giunsa ni Josue, mga maoy mipuli human sa kamatayon ni Moises, nangulo sa mga Israelite diha sa Joshua chapter 5 verse 10. Gikan sa Exodus hangtod Revelation, ang Biblia nalambigit pinaagi sa pagsaylo. Atong tan-awon ang Joshua chapter 5. Joshua chapter 5 verse 10. Samtang ang mga Israelita nagkampo sa Gilgal sa patag nga kasikbit sa Jericho, gihimo nila ang kasaulogan sa pagsaylo sa ika-14 nga adlaw sa bulan. Mga igsuon, wala pa matapos ang pagsaylo, nagpadayon kini. Sa tanang katuigan, ang mga tawo nga nag-alagad sa Dios kinahanglang mahinumdom sa pagsaylo. Ang tanang Israelita nagbuhat usab sa ingon.
Atong tan-awon pag-usab ang verse 10. Samtang ang mga Israelita nagkampo sa Gilgal, sa patag nga kasikbit sa Jericho, gihimo nila ang kasaulugan sa pagsaylo sa ika-14 nga adlaw sa bulan. Sa pagkasunod adlaw, nangaon silag pagkaon nga abot sa Kanaan, sinangag nga trigo ug pan nga walay patubo. Unya mihunong pag-ulan ug mana ug wala na makabaton niini ang mga Israelita. Sugod ni adtong tuiga, nagkaon na silag pagkaon nga abot sa Kanaan. Niining paagiha, ilang gisaulog ang pagsaylo ug misulod sa Kanaan. Busa, gisugo sila sa Dios sa pagpadayon sa pagsaulog sa pagsaylo gikan sa Ehipto hangtod sa Kanaan sa tibuok panahon sa mga hari ug bisan sa panahon sa kagawasan gikan sa pagkabihag. Dugang pa, diha sa mga ebanghelyo, si Hesukristo miingon nga dako kaayo ang iyang tinguha sa pagkaon sa pagsaylo uban sa iyang mga tinun-an ug gipatin-aw ang kahulugan sa pan ug bino sa pagsaylo. Siya miingon, kining pan mao ang akong lawas. Kining bino mao ang akong dugo nga naglig-on sa kasabotan, ang akong dugo nga gipaagas alang sa daghan aron sa pagpasaylo sa mga sala. Kaon sa pan ug inom sa bino. Hinumdomi ug handuma kini matag tuig. Bisan tuod siya nagtudlo kanato niini sa maong detalye, ang mga simbahan karon nag-angkon nga mituo kang Jesus apan wala magtuman niini. Kini nagpakita sa kakulang sa pagtuo kang Jesus. Ang pagsaylo mao ang nagunang istorya sa Biblia. Apan sa AD 325, ang leader sa mga nagsimba sa Dios adlaw sa Roma nagwagtang sa pagsaylo. Dili makatarunganon alang sa tanan nga mga simbahan karon nga sundon kini nga pagwagtang. Busa, kinahanglang dawaton nato ang mga pagtulon-an ni Jesus ug sundon ang mga pagtulon-an sa mga apostoles. Mauka na ang dalan paingon sa langit ug ang dalan sa pagsunod sa kamatuoran. Busa, dili gayud nato dugangan o kuhaon ang pulong sa Dios diha sa Biblia. Gisugo kita sa Dios nga dili usbon ang bisan unsa. Kung dawaton nato ang pulong sa Dios nga walay pagbago, unsay angay natong buhaton bahin sa pagsaylo? Kinahanglan natong saulugon kini. Kung mapakyas kita sa pagtuman niini, maangkon ba nato ang kaluwasan nga atong gitinguha? Atong ablihan ang Matthew chapter 7. Adunay usa ka pasidaan nga gihatag si Jesus kanato bahin niini. Nakita na niyang daan ang kaugmaon sa katawhan ug nagbilin og mahinungdanong mensahe. Atong tan-awon ang Matthew chapter 7 verse 21. Verse 21. Dili ang tanan nga magtawag ka nakog Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Ang uban nag-ingon, dili ba gigarantiya ang gingharian sa langit kun motuo lang kita ug motawag og Jesus, Jesus. Apan, kinahanglang motuo kita kang Jesus sa hustong paagi ug mosunod sa iyang mga pagtulon-an, di ba? Dili ang tanan nga magtawag ka nako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit kundili, kinsa kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga atua sa langit. Niadtong adlawa, daghan unya ang moingon kanako, Ginoo, dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios, naghingilin sa mga yawa ug naghimog daghang mga milagro pinaagi sa imong ngalan? Apan ingnon ko unya sila, wala ako makaila kaninyo, mga makasasala, pahawa kamo. Sa lain nga pagkasulti, iyang gipasabot, palayo ka nako, kamo nga wala magtuman sa mga balaod sa Dios. Gitukod sa Dios, kini nga dalan aron maluwas ang katawhan. Tungod kay kita nagpuyo sa usa, katulo ka dimensyonal nga kalibutan, dili nato masabtan ang kalibutan sa Dios sa ikaupat o ikalimang dimensyon. Mao nga ang Dios mipadala
ug mga propeta sa paghatag sa iyang mga pagtulunan aron sila makasunod sa iyang dalan. Bisan pa ni Ana, ang kabubuton sa Dios wala na padayag nga bug-os ngadto sa katawhan, busa ang Dios mianhi niining kalibutana. Busa, mianhi siya dinhi sa kalibotan 2,000 ka tuig na ang milabay aron sa pagtukod sa pagsaylo ug sa pagtukod sa Church of God. Apan, sa panahon sa kangitngit, ang pagsaylo na hanaw ug ang kamatuoran sa Dios na hanaw. Ang pagsimba sa Domingo, Pasko, ug ang krus nga gituman sa Kristyanismo, karon maoy mga produkto sa pagsimba sa Dios adlaw sa panahon sa kangitngit. Dili kini mga pagtulunan ni Jesus. Sa walay pagkasayod ni ini, ang mga tawo naghuna-huna. Sa akong hunahuna, makaadto ko sa langit kung ako adunay pagtuo. Ug mopili og bisan unsang simbahan, apan kinahanglan silang mangita og simbahan nga nagsunod sa dalan nga gitudlo sa Biblia. Karon, nabatunan nato ang kwalipikasyon sa pagtawag sa Dios nga Amahan, pinaagi sa unod ug dugo sa Dios. Atong tan-awon ang John chapter 6. John chapter 6 verse 53. Verse 53. Si Jesus miingon kanila, sultihan ko kamo, kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tawo, ug dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton ug unsay wala kaninyo, kinabuhi. Dili ba ang walay kinabuhi, nagpasabot nga patay na? Ang Biblia, nagsulti kanato nga bisan kinsa nga walay unod ug dugo ni Kristo, isipon nga patay. Verse 54. Ang mukaon sa akong unod ug mo inom sa akong dugo, may unsay anaa kanila, kinabuhing walay kataposan ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Mopadayon kita sa verse 55. Sa verse 55, si Jesus miingon, kay ang akong unod mao ang matuod nga pagkaon ug ang akong dugo mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo magpabilin dinhi kanako ug ako diha kaniya. Ang buhing amahan, maoy nagpadala kanako ug tungod kaniya buhi usab ako. Sa samang paagi, ang mukaon kanako, unsay mahitabo kanila, sila kay mabuhi tungod kanako. Aron mahatagan kita ug kinabuhing dayon ug maablihan ang dalan, aron kita makaadto sa langit, gitugotan kita sa Dios niini nga pagsaylo. Kung inyong tan-awon ang kasaysayan sa Kristyanismo ug ang simbahang Katoliko, inyong makita kung kini giwagtang ba sa Dios o usa ka emperador. Makita kini sa mga libro sa kasaysayan nga gigamit sa tanang seminaryo. Apan, ang uban nangutana, ang tanan naglakaw sa sayop nga dalan hangtod karon, unsaon nako paglakaw sa hustong dalan nga mag-inusara? Mga igsuon, bisag pila ka tawo ang sayop nga nagtuo sa Dios, kun ang Dios nagtudlo kanato sa hustong dalan, unsay angay natong buhaton aron masaulog ang pagsaylo? Kinahanglang mobalik kita sama kang Haring Hoseas ug Haring Ezekias. Kaniadto, gibuhat ko kana tungod kay wala ako mahibalo-bahin ni ini, apan karon. Human sa pagsusi sa Biblia, tin-aw nga ang Dios nagsugo kanato sa pagsaulog sa pagsaylo. Busa, ang tanan nagsaulog sa pagsaylo. Adunay maayong mga pagtulunan sulod sa kasaysayan sa Biblia. Gusto sa Dios nga ang katawhan kinsa gitakdang mamatay hangtod sa kahangtoran, makasulod sa walay katapusang gingharian sa langit diin, wala nay kamatayon, pagbangotan, kasakit o kasubo, kundili kalipay na lang ang nag-awas. Apan, kanang nga dalan gituis. Dili kita makaadto sa langit sa tinuis nga dalan. Busa,
Gusto na kong hangyoon ang tanang mga anak sa Siyon, nga matinud anong musunod lamang sa dalan, nga gitudlo sa Biblia. Ug, gusto na kong ihalad ang walay katapusang pasalamat ug pagdayeg sa Dios Elohim, Kristo ang sanghong, ug bag-ong Jerusalem nga langit nung inahan, sa paghatag kanato sa pagsaylo sa bag-ong kasabotan. Pinaagi ni ini, gusto na kong tapuson ang sermon karong adlaw. Daghang salamat.